Handumanan sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ni ining akong kaagi. Ako si Gaga. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, bigay ka ng may kapal. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano pala siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Canlaon City, Negros Oriental. Apan kasamtangang nagpuyo karon sa Uslob, Cebu. Ang atong matatampo nagdasangan nga Gaga. Gaga, nak. Sugod karon. Kita na lang tulo sa imong manghot. Ha? Nga naman pa? Hain man din sila si ate? Tuwa, nang layas. Kay wa man makaagwanta sa atong kalisod. Ha? Nilayas day sila? Oh, kilain god. Ayaw ka pala ka dong. Dili man ti kapasagtan. Bisan og kita na lang tulo ni Papa. Dili ta magpakawa sa paglaom ha. Unsa, nak? Mo trabaho ka? Opa, gusto kong maningkamot og maayo para mahawas tamos kalisod pa. Basin pa di ay mo balik ang akong mga maguwang kung may baw sila nga wala ta magkalisod. Salamat, nak. Kabuutan ni mo. Pero, dosi pa man ka, nak. May mudawat ka ni mo? Dawat ka na, Gaga. Pwede ka na musugod og trabaho, ugma. Salamat kaayo, sir. Kumusta man ang imong pagtrabaho, nak? Maayo raman hinuon pa. Nak. Hatagi una ko kwarta, bi? Ha? Dili pa man ko dugay nga nihatag og kwarta nimo pa. Ay, nahurot na, uy. Sige na, nak. Kay lami kayong iinom ronda. Unsa? Iinom ra nimo ang kwarta pa? Pirmi bitaw nang ingon na lang sa papate. Mao pa? Sa ay gani, kay okay kaon kay di man siyang palit sudan. Sige naman siyang inom. Oh, kaon og daghan ha. Si papate, di lang natuwaton. Ayaw na. Muuna na lang tagkaon. Asin og, nag-inom na sad to. Wato'y ganang mukaon inig uli. Hey! Gaga! Hey! Uy, kitsa man ron. Kuya, unsay problema? Day, ang imong amahan ba? Kita ang kontra. Ug, gipatay sa papa nimo. Kinuo ko! Ganong ibo man pikipiyaan pa. Nagkinahanglan pa kaayo binimo.
Magunsa naman lang unya ming dodong karon nga wala ka. Mingahon minay mo pa. Day, wa naman si Papa. Wa ni makatiman ninyo. Dili day mo mabalik og puyo diri sa ato, te. Dili, Day. Unya kami. Asa man mi ani, te. Nagkasabot mi nga ikaw, moban ka na ko sa Cebu. Unsa? Unya, ang atong manghud taon. Asa man si Dodong? Kisa may kauban niya. Ato siya sa Manila, Day. Buwagon day mi ninyo, ate. Day, pasensya na ha. Pasensya na gyud kaayo. Pero unsaon nga, wa mo ko tay laing choice kod. Dili man ako kaya nga kamong duha mo'y akong dadon. Magunsa man dito sa Cebu, te. Naara kay trabaho dito. O, Day. Usa ko ka-helper dito, Day. Og, ikaw na lang may mutabang-tabang na ko dito. Oh, pila na kabuuan nga ni amin ni ate sa Cebu. Pero bisag unsaon, dili gud mi magkasinapot sa akong magkuwang. Tungod siguro kay nibiya sila namo sa una. Ay. Oh. Unsa ka kun? Mulayas ko. Bahala na. Mulayas ko din og mangita kog trabaho. Maayo gani kay dali ra ko nakapangitag trabaho. Bahala nagdaginusara ko. Kaysa kauban ako akong magguwa nga dili na ko'y kasinabot. Gaga, inom ta human sa atong duty. Oh, sige. Di man sa ko ganahan mo ulik sa'yo. Hubog naman ko Gusto sige ka mainom, good. Gamay na to Gaga, Leo! Oh, Leo, ayaw! sagdi ko. Please. Ginoo ko. Wa naman ko tungahi sa akong pinuwang sakit. Oh, dili ka. Dili pwede. Kinahanglan nga mag-pregnancy test ko. Oh, ha? Mabdus ka? Oh, Leo. Gumao na. Mag-iipon na lang ta. Di ka pasagdan, Gaga. Salamat, Leo. Unsa naman sa ni Leo? Wala sa kaihatag nga kwarta nako, ha? Naunsa naman in taon ta ini, uy? Imbis nga ikaw may maning kamot, ako naman hinuon mo nilihok ining tanan. Ako pa mo yung nagtrabaho din Sorry, Gaga. Mankamot ako. Di na mausab. Ha! Dili na gid, Leo! Kay buwag na ta. Oh. Biyaan na ti ka. Gaga!
Bahala na ugwa ko kay bawag asa ko paingon. Basta kay dili na ako makikiipo ni Leo. Gusto. Ato na ko nga mga magwang igsuon. Bahala na. Muhangyo ko niya nga ato na ko pa. Pao ka man unta nga minyo nako, day gaga. Ayaw na kog sa muka din, he. Pasensya te ha. Pero ikaw ra may akong kapangayuan og tabang good. Oh, kay dili man ka makaduol sa imo usa ka ate, kay imo manggilayasan. Ate, sige na please. Ay, sige na. Dali na lang. Dayon. Basta dili ka magpabadlong, ha? Kalisod ng ipangumpra ning dako na atong tiyan, uy. Gaga, Junjun? taan pa ko. Ikaw yun. Kumusta naman ka? Minyo na day ka? Buwag mis akong kaipon, uy. Mau ba? Bibi. Kamangan ti kagdaan ng mga kinumpra ni mo. Salamat sa paghatod nimo nako ha, Junjun. Salamat sa kayo sa paghatag sa imong number ha. Amaw, o paghapon ka mausab. Hasta akong feelings para nimo. Wa pa man sa mausab. Angtod karon. Love gyapon ti ka, Gaga. Oh. Pero wa ko nimo sugta sa una. Pero sige lang. Basin di ay og. Kining maong panakita tang duha. Kay may chance pa dayta, di ba? Junjun. Daon sa man ko. Dili naman mawa si Junjun sa akong huna-huna. In love na kahako niya. Nganong nakikita man ka, Jun? Ga, di nagi ko makapaabot sa imong tubag. Mahal kiti ka, Ga. O gusto kong maibaw kung sugton ba ko nimo o dili. O, Junjun. Gisugot na ti ka. Yes! Ga, di ka magmahin ako. Ako mo'y magpakaabahan anang imong gimabdos karon. Ako'y bahalas tanan. Di lang ka mawa na ko, Ga. Salamat, Junjun. Di ko naman akalain na Bisan pa man sa tanan akong kalisod nga naagian sa akong kinabuhi, wag gyud ko magpakawa sa paglaom. Og dako kayo kog pasalamat nga niabot si Junjun sa akong kinabuhi. Kay gipangga ko niya og ang akong anak. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Mao kito mga hikalang kaagi ni Gaga nga taga Canlaon City, Negros Oriental. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalahan, bigay ka ng may kapal. ang nais ko